Mga kadok-dok ato ning limpyuhan. Okay. Okay guys, murag taas-taas na gini atong kuan guys. So na itaw Chip Romnick ko. Chip Romnick. Romnick Yawa. Sakarias alias Bilyasin. Amo na isiyo ron mo na yung Oo. itaod guys. Mao na siya gipasok sa una sa iyang asawa si Katol kay Mo na daot, ang daot ni sa kuan amo na i-double check ron kung mo tinungnong ning isiyo ha. Kay gibalayan man tuod ingon sa among chief electrician, gibalayan ko no mo ning nadaot. Tao gina, grabing tinaktakay niya guys. Kay daot ko na kuan ko nog lapinig. Balayan. Ya kana, umanag taod ng common rail guys. Umanag taod, alternator, humanasad. Ya. Kaning nasa akong likod guys, mo na imong pinakagahe guys, oh. Tanawa, mo na imong pinagahe nga bisor guys, kana. ug tuwa na. Kung na mo yung number, just call me. Kay mamak. Ya karon diyan na dapit. Matay unsa man ning bratohon. Kana guys, klaro ri kayo. Diyan na si diyan na ni butang ang Lambok kuan na, niya, guys. Ibutang ang ECU guys. Para matesting na namo ni kung mo andar pa ba ni siya or dili guys. Ha? Wa man ay battery. Oo. Nag-sprayan na niya ako kay gipuy-an naman taong lapini guys. Na. Murag hinlo-hinlo na gamay guys. Nga i-pause na ako ni guys ha kay para testing on niya. Makuha na gyud. Ma-final na mo guys. Salamat guys ha. Mao ni mga Dok TV. Muna yung mga kadokdokan TV guys. Oh, channel. Channel. Subscriber. Mm. Paki-like and share. Mga gyud, tinuod gyud yung gingon guys. Wa naman siguro ni uban ni. Sumilay na mga. Okay ba yan?